Kumusta og maayong adlaw kaninyong tanan mga higala ug mga kaigsuonan. Atong ipadayon ang atong gisgutan may tungod sa lima kaang sa kinabuhi. Atong niaging part 1, time of birth. Nining takna atong hisgutan ang ikaduhang ang sa kinabuhi. Time of youth. Panahon sa pagkabatanon. Atong basahon ang pulong sa Ginoo dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 1. Busa hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batan-on pa ikaw. Sa dili pa moabot ang makasubo nga mga adlaw ug katuigan nga moingon ka. Dili ako malipayon sa akong kinabuhi. Sa Juan 21:18, mingon si Jesus, sultihan ko ikaw sa matuod. Sa batan-on ka pa, ikaw ra ang nagbako sa imong kaugalingon. Og nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Tinaw og klaro dinhi nga samtang sa batan-on pa ta, makahimo ta bisag unsay atong gusto. Makaadto ta sa bisan asa nga dapit. Kung unsay imong ganahan, unsay imong gustong adtuan, imo kining maadto tungod kay batan-on ka pa man. Sa kinabuhing batan-on labi sa atong panahon karon, murag bibo kayo ang kinabuhi aning batan-on. Makadula ka, makadagan ka, makalangoy ka, makaadto ka sa mga kabukiran, daghan kaayo kag mahimo. Bisan diha sa natad, paugnat sa kusog, sa basketball. Kasagaran sa basketball ang mudaog mga batan-on yun. Bisag unsa ka maayo, kamudula. Pero senior citizen ka na, dili gyud ka makadaog sa mga batan-on. Tanaw ka sa mga dula, boxing. Puros gyud na mga batan-on. Dili ka kakitag mag-boxing senior na. Nya mao pay pagsaka nila sa ring o kumpati sa away. Diha pud tanawan nimo sa lumba og dagan. Mao gihapon kasagaran nga modaog batan-on. Ang mga idaran na, mga tigulang na di na papilon. Diha sa lumbag langoy, no? Lumba og kaon, batan-on gyapoy modaog ana. Kay lumba anay kaon pag tiguang na ka, dali na ka matukan. Pero ang batan-on dali kay bisag way bugto sige lamoy, hindi na madali matukan, no? Unya sa batan-on pa ka, tanang plano o pangandoy sa imong kinabuhi, pwede di mong maabot. Pero nagaingon lang diha, hinumdumi ang imong magbubuhat. But pasabot, dili nimo kalimtan ang Ginoo. Nga bisan unsa imong buhaton, sa imong mga pangandoy, mga plano, sa trabaho, sa negosyo, bisan unsa, kinahanglan dili nimo kalimtan ang Dios nga mo'y naghatag nimo kusog ug mo'y naghatag kanimo gininhawa. Nay mga batan-on uban nga nabisi sobra. Dili na makahinumdum sa Ginoo. Una-una nila bisag walay Ginoo. Basta na ay trabaho, na ay kwarta, tuloy ang buhay. Malipayon ang kinabuhi. Pero dili ka na tinuod. Kaya ang tanang butang nga imong naangkon, imong nabatunan, samtang batan-on pa ikaw, pwede nang mawala sa kalit lamang. Busa ang pulong sa Diyos nagpahinumdum. Hinumdumi ang imong magbubuhat. Hinumdumi ang Diyos nga nagbuhat kanimo. Nga naghatag kanimo kinabuhi. Nga bisan unsa pa ka busy tungod sa imong daghan nga giatiman. Naa ba kay negosyo, naa ba kay mga dula, naa ba kay
Nag-eskwela ka ba? Ang uban tungod sa sobrang kabisis kinabuhi, wala na panahon sa Ginoo. Una-una nila na kanang pagsimba, pag-alagad sa Ginoo, maay lang nas mga tigulang na kanang wala na mahimo, maglisod, naglakaw. Sayop ka na. Busa nagpahinumdum ang pulong sa Dios. Sa ato pa kung gusto kang mobiyahe sa lain-lain nga lugar, imo nang mahimo. Gusto ka nga magsuroy-suroy, imo nang mahimo. Gusto kang usaka sa mga kabukiran, usaka o uban musaka ang mga bulkan, tag-as nga mga bukid, imo nang mahimo. Gusto ka moadto na pud sa kadagatan, gusto kang mamana, gusto kang mo-explore, ilalom sa kadagatan, imo nang mahimo. Pero mabot ang panahon nga di na nimo mahimo na. Busa nagpahinumdom ang Ginoo nga dili nimo siya kalimtan. Ayaw kalimti ang Dios, ikaduha alagari ang Ginoo. Ang pag-alagad sa Ginoo dili ni para sa mga idaran lang o mga tigulang. Ang pag-alagad sa Dios alang kini sa mga taong dunay kinabuhi. Kinahanglan atong ilhon nga kung wala ang Ginoo, wala tay mahimo. Na ay mga daghan nga mga patan-on usay malimot sila sa paghinumdum sa Ginoo. Tungod siguro nauna-una nila nga tungod sa akong abilidad, tungod sa akong ka-bright, tungod sa akong kakugihan, mao ning nakabot nako ning mga butanga, tungod kay maay ko mo dalag negosyo, maayo ko mo diskartes kinabuhi, mao kining naingon ani ni asinso ko o nahayahay ko. Ayaw kalimot mga kaigsuunan, mga batan-on, daghang mga tao nga naningkamot, uban sobrang paningkamot, gamay na lang katulog. Katulog, tag 2 ka oras, 3 ka oras, 5 na lang ka oras. Grabe ang pagbabad sa ilang trabaho, online man o unsa man. Pasidaan sa mga batan-on. Kaya mga batan-on karon nahilig na kay tungod sa kadaghang gadgets. Daghan kayo makalingaw sa kinabuhi. Pero hinumdumi nga batan-on pa ka, kinahanglan nga dili nimo ibabad ni anang mga butanga. Ayaw kalimti mga kaigsunan. Samtang baskog ka pa, samtang maayo kapag lawas, imong alagaron ang Ginoo. Ayaw kalimti ang Ginoo. Dunay usa ka inahan, doon na siya anak nga busy kayo. Hudya ka diri, kalipayon diri, kalipayon dito, luling hayaw pag-ayo, lipay kayong kinabuhi siyang anak. Kita niya nga, wala na yung panahon niyang anak. Sa pamilya niya, siyang gilikanan, diya na sa mga barkada, diya na sa iyang trabaho. Ipainomduman sa inahan. Giingnan do. Maayo siguro do nga, muhatag po kag panahon para sa Ginoo. Nito bagang batan-on nga anak. Ay, kanang panahon para sa Ginoo o pag-alagad sa Ginoo, asa ra man na og matiguang nako. Pero mintras karon batan-on pa ko, magtagbaw jud ko akong pahimuslan ning akong pagkabatan-on. Laktod nga pagkasulti sa adlaw sa iyang birthday, perting daghan ang mga bisita nga mga batan-on. Pertig yung lipaya. Sayaw diri, sayaw dito, kanta diri, kanta dito. Pertig yung kabibo, kaon diri, kaon dito. Unya daghay mga nagdala og mga regalo. Sa kadaghan nga regalo nga iyang nandawat, dunay nakakuha sa iyang atensyon. Usa ka dakong regalo nga perting dako nga box. Kahon nga perting dako. Busa mo to'y una niyang gablihan. Pag-abli niya sa dako kayong kahon, nakita niya, uy, ang sulod, kahon gyapon. Pero gamay-gamay na lang. Sunod, gablihan niya kaduha, ang gamay-gamay nga kahon, pag-abli niya, nakita niya, kahon gyapon, pero gamay na dyan. Hangtod ika-4 niyang pag-abli, hangtod ika-5, hangtod nga ang kahon nag-anam o kagamay.
Hangtod nga mura na lang kadako sa bahayan sa Puspuro. Busa gikulpaan siya. Pagka-thrilling ba ning regaluhan ni? Unsa gyud ka ni? Sa diya iya kining giukban. Nakunaw na siya kung dili ni diamante, kung dili ni bulawan, alahas ni. Pag abli niya, nakita niya karon bulak nga layak. Iya kining gilabog o perti niyang sukuha. Kinsa may nagbinuang nga nagregalo nako ni ini. Nga sa kadaghang regalo, ngano hatagan man kog bulak nga layak. Wa ko nalipay ni ini murag nadaot ang iyang adlaw tungod ni adto nga mao nga regalo nga bulak nga layak. Busa gisultihan siya sa iyang inahan kay nakita sa inahan nga perti niyang sukuha. Gingnan siya sa inahan, "Dong, wala ka nalipay nga nakadawat ka og bulak nga layak." Ingon na usab ang Ginoo, dong, di siya malipay sa tao nga unya na ihalad ang iyang kinabuhi ug malaya na. Unya na niya ihalad ang iyang kinabuhi kung magkasakit na. Una niya ihalad ang iyang kinabuhi kung matigulang na. Samtang batan-on pa do, ayaw kalimti ang Ginoo, alagari ang Ginoo. Og maong batan-on na hinuklog siya og nakahinulsol siya nga tinuod ay nga bisan unsa nato kabisi, bisag unsa nato ka malipayon sa gawas, pero hinumduman nato nga duna day magbubuhat. Dunay Dios nga nagbuhat, naghatag og kusog, naghatag og gininhawa, tanan nga imong nabatunan o imong naangkon, dili na angkon nimo tungod kay abilidaran ka. Kanang tanan hatag sa Ginoo, bisan kanang imong abilidad, bisan kanang imong utok gikan sa Dios. Imong kusog, imong kamot, ang tanan gikan sa Dios. Busa ang maayo nimong buhaton akong pagdasig sa tanan nga mga batan-on. Ayaw kalimot sa Dios. Ikaduha, alagari ang Dios. Salamat ug ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.